Welcome back again sa atong Sambingay sa Kristohanon. Once again, kining atong channel puno kini sa mga istoryang Bisaya o Sambingay. Daghan kang mapulot nga mga moral lesson. Kung may time ka maigsuon, tan-awa lang, bisita lang atong mga videos na pwede gid kay magamit nato sa pag-share sa pulong sa Dios. Okay, Sambingay sa Kristohanon, kini atong istorya na usab karon mga igsuon. Alang usab niadtong mga tawo nga dunay pagkahakog ug alang punis mga tawo nga adunay kasing-kasing nga mangyatagon. So aduna gyoy separation, aduna gyoy kana bang kalainan sa tawo nga mangyatagon ug sa tawo nga hakog o tawo nga daluon. Okay? Unya para makuha nimo ang senaryo sa mong istorya ug mapulot po nimo ang lesson nini. Humana lang nimo nga video inani ang dagan sa tuang istorya karon. Adunay usa ka baryo mga igsuon nga ang namuyo didto kana pay taw nanginahanglan sila og binhi. Nanginahanglan sila binhi tungod kay adtong panahona giayo og haguros ug bagyo ang ilang mga katanuman, especially gyud sa ilang mga maisan. Pero adunay usa ka tigulang didto nga gihinganlan og si Mang Kiko nga nakaideya siya nga sa matag ani niya kanunay siyang nagatipig og binhi. Kanunay siyang nagatipig og binhi. Tuod man adunay mga silingan nga miadto kaniya og mihangyo nga unta makapangayo sila og gamayng binhi tungod kay wa gyud sila ikapugas tungod kay daot sa bagyo ang ilang kamaisan. Tuod man si Mang Kiko nagduha-duha gyud unta siya mga igsuon ug muhatag ba siya or dili tungod kay nahuna-huna pud niya nga kung muhatag ko unsa man puy akong maani, gamay na laman pud akong binhi. Ikaduha, yun nahuna niya kung muhatag ko buya akong moabot ta pud ang bagyo unya dauton akong mga napugas, wala na koy mapugas kay ako namang nahatag. So samtang gahuna-huna siya na maigsuon, dunay hangyo gyud. Dunay usa gyud kasilingan nga naghilak gyud sa iyang atubangan tungod kay nanginahanglan gyud siya og binhi. Kay naa siya hawan apan wa man siya binhi nga ikapugas. Ug tuod man sa dako nga kaluoy ug hikap ang kasing-kasing ni Mang Kiko. Sayang huna-huna, puring kasog, magkinaunsa man daghan pud mi. So moto iyang naamay mga tawo nga niadto sa ilahap, pipila ka mga tawo, iya kining giapuran og pareho og gidaghanon sa binhi nga iyang gihatag. Unya, ang iya silbi gamay na lang gyud pud ang iyang binhi nga nabilin. Okay, tuod man samtang iyang gipangtagaan tong kay naluoy lagi siya, naman tuod siya pagduha-duha unta nga muhatag, pero nihatag gyud siya tungod kay naluoy siya. Ug nakita po niya ang sitwasyon sa iyang mga silingan nga wa gyud sila tigom nga binhi. Ug tuod man mga igsuon samtang nagmugas sila pugas pud si Mang Kiko, niabot ang panahon nga maayo ang timpo, maayo ang panahon, maayo ang dagan sa panahon human nilag pamugas ug nilambo ang ilang mga pinugas. Ang iyang mga silingan nilambo usab pareho sa iya. Ug tuod man niabot gyud sa panahon nga ting-ani na nakaharbis gyud og dakong ani ang iyang mga silingan og siya tungod sa maayong panahon nga gihatag sa Ginoo. So, sadyang nag-ani na mga igsuon, kining mga nahatagan og binhi ni Mang Kiko, niadto sa iyang panimalay ug kabalo ka unsay nahitabo, matag usa nila gadala og tagilma ka sako nga puso sa mais para ihatag nila ni Mang Kiko. So, ang nahitabo mga igsuon, baling kadaghanang pinatindog nga sinako si Mang Kiko panahon na sa ting-ani. Tungod sa iyang pagkamangyatagon, ni ani pud siya og pagkamadagayaon. So dinilang takuto ba igsoon sa mga istorya karon. Nindot kayo ang lesson nga tumakuha nini. Ang lesson mga igsoon, kung unsa di ay ang ato ang gitabang ngadto sa uban o gihatag ngadto sa uban, dubli-dublihon kini pagbalik sa Ginoo nganha sa tong kinabuhi. Tanawa si Mang Kiko sa maong istorya may igsuon. Nagduha-duha pa ganito siya. Pero tungod sa iyang kasing-kasing anaa gyud ang pagkamangyatagon ug naluoy siya,
gihatag yun niya ug wa siya mawili sa unsay may tabo. Wa pud siya maguna unsay may tabo sa unahan. Ang iyang giuna-una nga kung may tabo man nga modaot sa bagyo, tinuod daghan man pud mi, dili man pud kay akura. Tanawa igsoon unsay gihimo sa Ginoo. Giatagan sila og mayong panahon, giatagan sila og lambo kayo nga mga tanom, ug giatagan po sila dagkong ani. Muni ang may tabo sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon o usa ka tawo nga nag-alagad sa Dios nga puno sa pagkamangyatagon. Actually, ang pagkamangyatagon may isuon, dili ni ingon nga mawad-an ka. Ang pagkamangyatagon muni siya'y hinungdan nga magtubod ang panalangin sa Ginoo diya sa imuha. No? Matod pas panultihon 11:24 nagaingon may igsoon, may mga tawo nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag, apan nag-anam sila kadato. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag, apan nag-anam hinuon siya og kakabos. Dinhi nato ma-apply kining bersikulo nga may igsoon, ma-relate sa atong istorya karon nga kung si Mang Kiko naghikaw pata siya sa angay unta niyang ihatag sa mga silingan, posible nga sadyang mananom siya, danganon to sa mga sapat, posible nga kung mulambo to yung mga tanom, kawaton po to sa mga silingan kaha, mga posibilidad ba? O posible nga dili gyud siya tagaan sa Ginoo og mayong panahon, o dili pud siya tagaan og mayong ani o dakong ani. Pero tungod kay ning hatag man si Mang Kiko, naman si kasing-kasing nga mangyatagon, unsa may nahitabo? Lambo o dagko ang ani sa iya masilingan og siya. So unsa may tabo niya nga naghatag? Gibalikan siya og masubla-subla pa sa iyang gihatag. Iyang gihatag binhi lang, pila lang ka kilo. Pero ang balos sa iya tagilba kasako ang gihatod sa iyang mga silingan. So unsa may nitabo? Madagayaon. Munay giingon sa Proverbs 11:24 maigsoon. Nga dunay mga tawo nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag, pero sila hinuon nag-anam og kaharuhay sa kinabuhi. Kadto noong mga tawo nga naghuna-huna nga maalakansi sila kung muhatag, maon hinuon tong mga tawo nga dako kayog alakansi tungod kay nagkaus-us noon ang ilang kahimtang sa kinabuhi. Maigsoon kung gusto ka nga mahitabo sa imong kinabuhi nga dili ka kawad-an og mga panalangin nga ihatag sa Ginoo sa imuha, buhata ang kasing-kasing nga pagkamangyatagon. Kay klaro kayo ang pulong sa Dios nga naay mga tawo nga walay pugong-pugong, sila hinuon ang gianam og gipaharuhay sa Ginoo. No? Dili gidon makabsan ang tawo nga mangyatagon. Pero kani no mga tawo nga kuripot og daluon nga mga tawo, mao hinoy sige kapanghulam, mao hinoy sige kakulangan. Nganuman ang prinsipyo sa Biblia dili na mabalit adigsuon. Damor ka magdinalo, damor ka kawad-an sa imuhang panginahanglan. Pero damor ka mangyatagon, damor ka panalanginan sa Ginoo. Ang panalangin sa Ginoo may igsoon daghang pamaagi. Kung ikaw mahutdan ka sa pamaagi tungod sa imong kadalo, mao na hinungdan nga muus-us gyud ang kahimtang sa imong kinabuhi. Pero si Lord, kung mangyatagon ka, dili na kay nawad-an ka. Kung dili kung mangyatagon ka, sama kang nagpugas og binhi, nga moabot ang panahon moani ka og dakong ani. Igsuon ko diha sa Ginoo, challenge ni matag-usa nato karon. Kung wala ka naanad sa paghatag, buhata karon. Bisan sa ginagmay, wala man ni pasabot nga dinagko. Bisan sa ginagmay, sugdi ang paghatag. Ano man, yun ang Biblia, kung kapialan ka sa gamay butang, pialan usab ka sa dagkong mga butang. Igsuon, bisan sa gamay nga salapi, kung dili ka mapialan, dili ka makapaambit sa gagmay mga panalangin. Kung saan man yung pagpaambit niya sa dagkong mga panalangin, di ba? So anaro na to atong kinaiya. Kung sa una naanad ta og paghinakog, naanad ta pagdinalo, and that's why naaragya puntas kalisod, bisang unsa na to dinalo sa una, bisang unsa na to pangurakot, pananglimbong, nagkadalo-dalo ta, pero damor hinuon ta nagkalisod. Pero lahi ang tawo nga nagmatinudanon sa Ginoo, mangyatagon, wala naglimbong, wala nang urakot, mao na yung mga tawo nga panalanginan pagayo sa Ginoo. So kung na-bless ka nimang istorya kay karon igsuon, ayaw kalimot sa pag-share nini, o pwede po gamutan aw ini nga video, sambi nga yapon ni pwede ra ni i-click nimo dikta. God bless. Ako magaingon ang Ginoo mga panalangin sa mga tao nga manggihatagon. God bless.